Sorry. Hallelujah. Yes. Mayong utos sa tanan. Sa tanan nga nakadungog karon nining nga mga pagwali. Mayong udto o dalay ko ng Dios tud kay bisan anya kita sa ani nga sitwasyon aduna kitay Dios nga atong kasaligan. Dios nga labing kamahanan. Dios nga atong kadangpan. Dios nga dunay saad. Busa magpasalamat kita sa gihapon sa Dios tud kay nasad kita nga andam ang Dios mamati. Kay nag-ingon siya atong barugan kini nga pulong diya sa unang Pedro 3:12 matud pa niya nga kanunay siya nagtanaw ug nagapamati sa mga pag-ampo sa mga matarong. Busa nagtukita nga gimatarong kita sa Dios pinagihitog pagkahiusa kay Kristo ug mamati ang Dios kanunay. So dalaygon kayo ang Ginoo. Hallelujah. So niya kita karon ani nga sitwasyon sa di lang sa atong nason kundi ang tibok kalibutan naukay og natandog gayud aning pandemic nga nisulod nga dala ni ining COVID-19 o grabe ang nahitabo millions na ang nangamatay aning niining ang milyon na ang positibo o pila na katawusan ang nangamatay. So mao kana ang atong nakita karon nga senaryo aning COVID-19. Busa atong susiyon pag-ayon. Nganong nahitabo kini? Unsay rason? Kay nakabalo kita ang tanan nga mahitabo sa kalibutan, ang tunang maabot sa kalibutan dunay rason. So para mabaluan na to, kay ang Dios lang mo inasayod niining tanan atong susiyon ang pulong sa Ginoo. Unsa gid ang rason nganong nga niabot kining pandemic nga makalilisang gayo nga niabot sa kalibutan. Pero musalig nga kita sa Ginoo. Kay inumduman nato ang musalig sa Ginoo di gid pagbahay. Hallelujah. Una kita mo adto sa pag-ukab sa pulong sa Dios. Mag-aampo kita. O Diyos kalabing kamahanan, Lord, salamat amahan nga ikaw ang Dios kalabing kamahanan nga nagpasalig nga di mo kami kit pasagdan. Nga Lord, kung kami mo dangop kanimo o magpabiling ubos sa pakatiman, di kami bahadlok. Pero kan Lord, kay mo kami igalikay sa mga katalagman ni bisan pa sa mga sakit nga ikamatay. Lord, imo kining pakatumanon tungod kay nasayod kami Ginoo kan Lord balaan imong pulong. Busa salamat Ginoo, kami nga mudangop diha kanimo, kami nga mosalig kanimo. Lord, dili gayud may matakdan di gid mo abot ka namo Ginoo kan Lord kay ikaw nag-ingon mapukan man ang linibo Ginoo kan Lord sa palibot namo sa mga kanasuran apan Ginoo kan Lord ikaw nag-ingon walay kadaot tol sa puluyanan. Busa Ginoo salamat to God. Og Lord anya kami amahan sa pagsusi kung unsa gid ang hinungdan ni ining tanan Ginoo ug ikaw lamang ang makasaysay kanamo kay nasayod kami Ginoo aduna kay dakong kalabutan ni ining tanan amahan nga niabot nga kasakitan sa kalibutan. Dalay kun ka among ibalik kanimo ug himaya ug ikaw makapamuhat karon. Og Lord panalangini ang tanan nga namati karon amo subaybay ni ining mga pagtuon sa imong pulong kay ang pulong Ginoo Lord kamuturan ug ang kamuturan maghatag kanimo kagawasan. Salamat sa pagkabaton kanimo lamang amahan in Jesus name. Amen. So maayong hapon sa tanan usbon ako. Sumadto kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og unsa gayud ang makita nato nga rason nganong nahitabo kini. Kay ato nakita nganong ang apektado nga mga kanasuran nasakop man sa
sa Amerika, sa US, o sakop sa Europa. Hallelujah. So, ato taon ang unsa ba ang hinungdan. Hallelujah. Glory. So, kung atong tan-awon diri sa Exodus sa Exodus 26. Hallelujah. Matud pa diri sa Exodus 26, nag-ingon siya. Kung sugdo nato sa verse 1, nag-ingon na Ginoo, ayaw ka mong pagwato mga Dios, ayaw ka mong patito o kinulit nga larawan o haligi o bato nga kinulit aron inyong simbahon. Kaya ko mao ang Ginoo nga inyong Dios. Matguni usab ninyo ang akong mga adlaw ipagpaulay o tahura ninyo ang dapit diin ako simbaha. Ako mao ang Ginoo. Kung bato nyo kini ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo, ingon man ang ako mga sugo, hatagan ko kamog ulan nga inyong nga gikinanglan sa hustong panahon aron ang yuta muhatag og abot ug ang mga kahoy mamunga. So, hatagan sa Dios og panalangin. Matud pa sa pulong sa Dios. Ano? So, na puro panalangin ang gisgutan gikan sa uno ngadto sa 13. Apan kumadto kita sa 14, matud pa sa Exodus 26:14. Apan kung dili kamo mamati kanako og dili ninyo buhaton kining tanan kong mga sugo, kung isilikwan ninyo ang akong gipatuman nga mga tulumanon, ingon man ang mga akong mga balaod, lapason ninyo ang akong kasabutan. Kini mao ang himuon ko kaninyo. Lisangon ko kamo og kastigohon pinaagi sa mga sakit og hilanat. So, daghan pa mga sakit nga gisgutan igsuon. Ang COVID-19 atong mabaluan nga hilanat lang ni siya. Dili ka mong positibo sa COVID-19 bisag giubo ka, gi-zip on, unsa pay mga sakit nimo matug ospital, kung wala kay kalentura, wala kay dili ka apektado sa COVID. So, kiskutan sa pulong sa Dios, hilanat o kalentura. Matud pa sa pulong sa Dios nga tuod kay kung dili daw tumanon sa tao. Now, unsa ba ang nitabo sa kalibutan? Ang kalibutan, ang katawhan, nakaingon ang pulong sa Dios nga nakalimot kita sa Dios. Busa matud pa diya sa Roma 10:21 nga adlaw gabi siyang nagtawag kanato mga supilon nga buduol sa Dios. So, kung imong tanawon karon, wala pa'y nakita kasulbaran ang maong balatian. Wala pa'y tambal nga makapawala o makapugong ni ini nga epidemya. Now, ang pangutana karon, asa taman kini? Asa taman kining problema karon aning COVID-19? Now, kung atong tan-awon ang senaryo, mao kini siya dunay duha lang ka opsyon ang mahirap sa panggobyerno sa tanang kanasuran. Una, kung iseryoso man aron pagwagtang ani nga COVID, ang unang solusyon mo ang total lockdown. Ang nga magpuyo ka lang di sa imong panimalay. Ang problema karon, makasuporta ba ang gobyerno? Ang ato karong gi-release atong national is 100 billion alang sa duha ka bulan up to April 30 ang mga budget. Now ang pangutana karon,
kung April 30 ra ba. Kung dili pa muhuman ang maong pandemic up to April 30. Kung imong tanaw karon dunay gipalabas nga siguro moabot siya hangtod sa Disyembre. Now gikan sa May up to Disyembre asa man mangita og suporta ang gobyerno. Og madunggan kay ng buntag nga basig moabot kini og 2 ka tuig. Now asa na padulong ang katawhan. So mao kana ang senaryo. Kung iseryoso ang pangutana karon asa taman ang ato ang suporta, asa taman ang ato ang pagkaon nga ato anaa karon. Now kung dili man mahatag sa gobyerno ang mga suporta o unsa man nga mga pakinahanglan sa tao, mahitabo ang mabut ang civil disobedience. Now unsa ba ang mahitabo? Musukol ang tao tungod kay ang pulong dili mamatay ang tao sa COVID pero mamatay sa gutom. Now unsa ba ang buhaton sa gobyerno? Ay ikaduha kung dili nakaya, ang ikaduha nga senaryo mao nga buhian sa gobyerno ang tao. Og ang matag individual na lang mao ang maningkamot nga dili ka matakdan sa mao nga kini nga virus. So milyon na unya ang mamatay kung dili kini mawala. So kung imong tanawon mao kini siya ang nagsugod nga pagtilaab sa kasuko sa Dios. Kaya nag-ingon siya siyang pulong diya sa Hebrewanon, kinsa ang nag-ingon nga manimalos gayud ako. Sumala sa Hebrewanon chapter 10. So nag-ingon ang Dios, manimalos gayud ako. Og kastiguhon ko sila. So, igsuon, kinsa ba ang makapahupay sa kasuko sa Dios? Kinsa ba ang makatambag? Matupad ni Pablo, kinsa ba ang makatambag sa Dios? Kinsa ba ang makapahupay sa kasuko? Igsuon, ang makahupay sa kasuko sa Dios. Ikaw nga gitawag sa Ginoo. Ikaw nga higugma sa Dios. Kay nag-ingon hinumdum nga diya sa Jeremiah chapter 18, matupad sa pulong sa Dios sa Jeremiah chapter 18. Iyon pa siya. Unya giingnan ako sa Ginoo. Dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Sa akong mga kamot sama sa minasang yuta diya sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo mo ay nag-ingon niini. Kung moingon ako nga akong ibton gupon og laglagon ang usa ka nasod o gingarian unya ang maong nasod maghinulsol sa iyang pagkadautan. Dili ko'y padayon ang gihuna-hunaan kong buhaton. Ikson, mao lamang kana ang makapahupay sa Dios. Matod pa ni Jeremiah, wala ba kamo mazayod nga kamo ana kamo sa akong makamo. Sama sa kulon nga nasa kamo sa magkukulon. Kumuingon ako nga ibton gupod og laglagon ako sa kanasod. Apan kung mubalik, kung maghinulsol og mubalik kadto sa Dios, dili na niya ipadayon. Dili niya ipadayon ang maong nga kasakitan. So ikaw ang makapahupay sa kasuko sa Dios. Kung mubalik ikaw sa Ginoo. Kay nag-ingon niya sa Second Chronicles, matud pa sa ikaduhang Chronicles 7:14, ug kun ang katawhan nga akong gitawag mudamok kanako sa dakong pagpaubos umubiya sa ilang mga sala, pahiyad pa tilinghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang mga yuta. Ibalik niya ang kadagaya.
kung kita magpaubos sa atong kaugalingon. O dili na sumala sa Jeremiah chapter niya, dili na niya ipadayon kung mubalik ka lang sa Dios. Busa kita nga mga gitawag sa Dios. Hinumdumi Roma 10:21. Adlaw gabi siyang nagtawag ka nato. Kay kitang katawhan nagbasupilon man kaniya. Kung mubalik kita sa Dios. Kay matud pa sa Second Corinthians, ikadawang Korinto, matud pa sa ikadawang Korinto 5. O gihatagan kita niya sa bulaton sa pagpasukuli sa uban ngadto kaniya. Sumao kini nga ala ako karon. Naadto sa iyang kaugalingon ang Dios dili na mag-isip sa ilang masala, dili na isipon sa Dios ang imong masala, ang atong masala kung kita mobalik na sa Dios. O gihatagan kami niya mensahe unsaon niya pagpasikuli kanila ngadto kaniya. So adunay mensahe ang Dios, adunay pamaagi ang Dios nga gihatag. Mabasa di ining pulong sa Dios. Pamaagi unsaon ka kita mapasikuli sa Dios. Busa igsoon nagingon ang Dios. Busa aniya kami gipadala ni Kristo og sama na nga ang Dios kayo ang nagaliyupo kaninyo pinay kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyon kamo nagaliyo kami kaninyo nga pagkikuli na kamo sa Dios. Mao ka na ang pulong sa Ginoo. Munang ani ako karon ni apilar kaninyo nga mubalik na kita sa Dios. Mao kini ang bugtong buhaton, mao kini ang gipangita sa Dios. Undangon sa Dios ang kining virus nga dihapak karon sa tibuok kalibutan. Doon ba'y mahimo ang Ginoo? Now, atong hinumduman ang gihimo sa Dios ngadto sa mga Ehiptohanon. Diya sa Exodus 10. Sa diya nga ang hari sa mga Ehiptohanon nga nagmagahi o wala ni tuman sa pagpagawa sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon o sa giingon sa Dios. Atong mabasa sa Exodus chapter 10. Matud pa sa pulong sa Dios. Si Moses bitubag kaming tanan mo'y manlakaw lakip ang among tanang ng mga tigulang o mga karnero o mga kanding o mga baka kay maghimo kami kasuulugan alang sa Ginoo. Ang hari miingon kanila, hinaut-untang nga si Yahweh maguban kaninyo apan dili ko gayon ipadala kaninyo ang mga babae o mga kabataan. Klaro kaayong nga naglaro kamugdawtan. Dili ka na mahimo apan ang mga lalaki lay makalakaw aron pag-alagad sa Ginoo aron kun mauman kana ang inyong gusto o gipapahawa sila sa atubangan sa hari. Ang Ginoo miingon kang Moses, iisa ang imong kabot aron mudagsan ang mga dulon o kanon nila ang tanang mga nga wala madaot sa yelo o sa tibok Ehipto. Busa giisa ni Moses ang iyang sungkod o gipahuros sa Ginoo ang hangin sa silangan sa yuta sa Ehipto ni anang adlawa o ni anang gabiona. Pagkabuntag gidala sa hangin ang mga dulon. Mihugpa sila sa tibok nasod mao kadtoy labing dakong panon sa mga dulon nga ilang nakita basukad o wala na isama ni adto. Mitabon sila sa tibok Ehipto hangtod nga na itom ang yuta gikaon sa mga dulo ng tanang mga tanom o mga bunga sa kahoy nga wala madaot sa ilo, wala gayoy nabilin sa mga lunhaw nga dahon sa tibok Ehipto. Unya gipatawag pagdali sa hari si Moses o si Aaron o giingnan niya, nakasala ako sa Ginoo nga inyong Dios o kaninyo usab
busa pasaylua in taon ako ni ining higayuna. Og pag-ampo kamo sa Ginoo nga inyong Dios, nga kuhaon niya kanako kining makalilisan nga silot. Now, kung ang dulon makalilisan alang si Egyptanon, mas labi pang makalilisan ang virus nga nihapak sa kalibutan. Dili ba igsoon? Onya si Moses mibiya sa hari og nag-ampo siya sa Ginoo og giilisan sa Ginoo ang hangin. Giilisan sa Ginoo ang hangin. Ang hangin gani gihapak gikan sa silangan, giilisan sa Dios og hangin gikan sa kasadpan sumala sa 19. Og gipadpad ang dulon ngadto sa dagat nga pula. Wala kayo'y nahibilin bisag usa kadulon sa tibok Ehipto. So, kung makinulson, atong nakita ang usay gihimo sa hari, o kung niya gipatawag pagdali sa hari si Moses o si Aaron, o giingnan niya, nakasalako sa Ginoo nga inyong Dios o kaninyo usab, busa pa sa ilua in taon ako ni ining higayuna. So, kung ikaw kabalong magpaubos sa mong kaugalingon o mangayog pasaylo sa Ginoo, mudagup diya sa Dios, magpasikuli sa Dios. Igsoon kining COVID, kining virus nga nihapak sa kalibutan, padalan sa Dios hangin, padalan sa Dios og kalayo, harang pagsunod sa mao nga virus. Mawagtang mawala na kini nga virus kung kita mo balik lang diha sa Dios. Busa igsoon, mao kana ang pulong sa Ginoo. Og usa lang kabutang ang gingon sa pulong sa Dios. Sumala sa gingon sa kasulatan Hebrehanon 3:15. Kung nakadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pag gahiya ang inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan, batok sa Dios. Dili daw nato patig-ahon atong kasing-kasing bisuon. Mao na kini karon ang panahon. Ngano gihimo kini sa Dios, parang mubalik ka kita sa Ginoo. Kay hapit na siya mubalik. Gusto niya kay matud pa sa pulong sa Dios. Nya isipa ang pagpailob sa Ginoo. Nya dakog nga naghatag kadto kay kayon nga harong kita mamaluwas. Gihimo kini sa Dios, harong kita mubalik di sa Ginoo ug mamaluwas. Dili lang ni ining virus nga nihapak sa kalibutan. Kay dili pa. Igsoon kung imong basahon ang kasulatan, ang Exodus 26. Mabutang panahon matud pa. Mabutang panahon nga matud pa sa pulong sa Dios. Sa katapusan nga versikulo matud pa niya nga kung kita daw makigbatok sa Dios, kung kita dili magpatalinghog o dili mutuman sa ang gisugo ka nato, siya makigbatok ka nato o matud pa niya hangtod mukaon ang katawhan sa kaugalingong unod sa iyang mga anak tungod sa kagutom. Now, kung iyong tan-aw nigsoon, unsa ka kalisod kung maabot pila ka bulan, pila ka tuig kining epidemya, kining pandemic karon. Kung dili kita mudangop sa Ginoo, kung dili kita muduol sa Dios, sama sa gihimo ni King Paraon. Gipatawag niya si Moses o si Aaron o naghinursor siya. Igsoon, panahon na karon nga mubalik kita sa Ginoo. Haran ang atong gipangandoy nga pagwala nining virus o ibalik matud pa ipahiuli sa Dios ang kadagaya. Sumala sa ikaduhang Chronicles chapter 7 verse 14. So, igsoon mao kini ang pulong sa Dios. Kay kun dili kaya ba nato magsutong kita sa atong pamilya, sa atong mga anak nya wala na'y pagkaon tungod kay di nakasuporta ang atong gobyerno. Ang atong mahimo haron pagpahupay sa kasupos sa Dios. Magpabus kita sa atong kagalingon, manghita sa dagway sa Dios. O maghinursor kita, mubalik kita sa Ginoo.
ang pagbalik nato sa Dios mo kini pamation nato ang pulong sa Dios. Now maghimo kita og kaduha sa usa ka semana alang sa pagwali. Pagayo nato sa Dios ug panikamutan nato mapadaya gayud usig ingon sa pulong sa Ginoo sa 2 Corinthians chapter 5 nya verse 19, ang Dios maghatag kanawo og mensahe unsaon pagpasiguli sa Dios ngadto kaniya ang katawan. So adunay kumpletong mensahe ang Dios. Unsaon kita pagpasiguli? Unsaon kita mapasiguli ngadto sa Dios? So sa sunod nga panahon tungod kay tagal na itong gamay nga panahon kay ang tao tungod kay usahay di na mabot ang panahon nga burag di na ganahan mamati sa pulong sa Dios, di na kutason. So dalaygon ng Dios og hinatunda nga sa sunod datong pagpagwali diining sistema sa social media tungod kay di makita makapanlakaw, pero ang pulong sa Dios dili kapugngan, walay lockdown sa pulong sa Dios. Makaabot sa tanang panimalay sa gustong mubalik diya sa Ginoo. So sa karong nga kahapon ni Igsoon, ako mag-iingon kanimo. Bulahan ka nga nakadungog karon sa pulong sa Dios. Kay gihatagan kag hikayon kung unsa man ang plano ug kagustuhan sa Dios sa imong kinabuhi aron kita makabaton ug kinabuhi walay katapusan ug mahilikay kita niining dakong kasakitan nga nihampak sa kalibutan. Kay hinumdumi ang saad sa Dios. Igalikay kagyud diya sa tanang katalagman, ni bisan sa sakit nga makamatay, nga muhampak panahon sa kagabion, ni pagbanig panahon sa adlaw. So dili ka apitado Igsoon. Kung maabot man ang kalisod, tungod ni nga lockdown, apan salig sa Dios, nag-ingon siya. Salmo 34:9. Nga mo makabsan man ang liyon sa pagkaon, apan ang tanan nga mosalig sa Dios, dili gyud makabsan sa iyang pagkinahanglan. Usad dalaygon kay Ginoo ug karon kahaponon sa Dios ang hibaya ug atong pakadawaton ang saad sa Dios. Kung musalig ka, dili ka gyud magbahay. Dalaygon sa o Dios sa walay katapusan. Lord, salamat abahan sa kagyon imong gihatag kanako nga makawali gato sa katawhan sa tanang panimalay nga nakaron Ginoo ket Lord nga nagkapamati sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan abahan. Lord, igo lamang ako sa pagsangyaw. Apan Lord, ikaw ang dunay kagahom sa pagpasabot kanila. Abli sa matag salabutan. O Lord, abli ang ilang hunahuna o kasing-kasing Ginoo ket Lord. Makakita sila sa imong himaya ug makadungog sa imong saad abahan. Ug adunay kalipay nga Lord, tinguha sa pag-angkon sa imong saad. Sumala sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoo ket Lord, labi na sa panimalay amahan Ginoo ket Lord sa tanan nga nagasuporta niini nga ministry sa Avila family ug Vizcara family Ginoo ket Lord og sa OFWBC Ginoo ket Lord, sa Prewell Baptist Ginoo ket Lord, sa Pilipinas nga din nailalom kani imong alagad Ginoo. Lord, panalangin kami tanan ug kanimo ang dughimaya. Palangin Ginoo ket Lord ang tanang katawhan nga nakadungog karon ug ipakita kanila amahan nga ikaw ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob nga andam sa pagpamati sa tanang pag-ampo ug mga pagpangalyupo diha kanimo Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan kay imong pakatumanon gyud ang imong saad. Kay di ka bakakon. Ikaw nag-iud Ginoo ket Lord ang imong pulong walay bakak. Dalaygon ka ug among ibalik kanimo ang dughimaya diha sa pangalan samahan, Anak, Espiritu Santo, in Jesus' name. Amen.